Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 8 sa bulan sa Enero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 3, bersikulo 22 ngadto sa 30. Humani ini, si Jesus ug ang iyang tinun-an nangadto sa lalawigan sa Judea. Nagpabilin siya didto og pipila ka adlaw, uban kanila og namunyag siya. Namunyag usab si Juan didto sa Enon nga dili layo sa Salim kay daghan magtubig didto. Nangadto kaniya ang mga tawo ug sila gipamunyagan niya. Niadtong higayuna si Juan wala pa bilanggua. May mga tinun-an ni Juan nga nakiglalis sa usa ka Hudeo mahitungod sa seremonya sa pagpanglinis. Busa miadto sila kang Juan og miingon, "Magtutudlo, nahinumdum ka ba sa tao nga uban kanimo didto sa tabok sa Jordan nga imo ganing gihisgutan?" Namunyag na siya karon og nangadto kaniya ang tanan. Si Juan mitubag, "Walay tao nga makahupot og bisan unsa, gawas lang ko ni hatag kini sa Dios kaniya. Kamo mismo maoy akong mga saksi nga ako miingon nga ako dili mao ang Mesiyas. Apan gipadala ako pag-una kaniya. Ang pamanhunon mao ang tag-iya sa pangasawunon. Ang higala sa pamanhunon maghulat kaniya ug malipay siya inig kabati niya sa tingog sa pamanhunon. Niining paagiha mahingpit ang akong kalipay. Kinahanglan siya muuswag ug ako mukunhod." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, dahigon ikaw o Kristo.